Pag-ampo alang sa paghinulsol. O Dios nga maluluy-on, ania ako nga nangamuyo kanimo usab. Nga lantawon mo kining imong binuhat nga naghinulsol sa mga salang nabuhat. Pasayloa ako, Amahan, sa mga higayong akong nalapas ang imong mga katuyuan o pagbuot. Dili na ko buot pang masupak kanimo. Tabangi ako nga mabuhat ang tama sa tanang higayon. Tultuli ako sa dalan sa katarong nga magsubay kanunay sa imong pagbuot. Pasayloa ako sa akong mga kalapasan. Gituyo ko man o wala. Nasayod ako sa imong pagmahal kanamo. Akong gipaabot karon kanimo ang akong mga pagmahal sa tanang salaot nga nabuhat. Ug ang akong pagpaningkamot nga mabag-o ang akong mga gawi. Labi na ang akong mga tinguha. Pasayloa ako, Ginoo. Pasayloa ako. Amen.